ba duwa karon sa Boston o sa Dallas, Ginny? Dili na dyan mo gana akong powers, ani. Oo nga, niluka og yang kambal, oy. Biboy, gutom na kayo ko, Biboy. Wala na tayo pagkaon. Dili na dyan mo gana akong powers, ani. Nagunahi sa kumbi yung saon ako ng pagkakwarta para makaunta. Oo nga, niluka og yang kambal, oy. Unsay kambal? Nga isa naman gani na katao. Klaro anang duha, o. Kambal man na sila. Kalabad nimo. Duwa graduate kay kalabad sa kong ulo. Ginny, tabangay, sulbad anak kong matabi. Hindi naman mabalik. Masulban ba dahil na? Di naman na maayos, Sorayda. Kaya daan naman na pagpalit. Bao ba? Yes, bawa ni mamang palit. Baka ang palit. Aha! Ginny, naano ko'y plano, Ginny? Di ba duwa karon sa Boston o sa Dallas, Ginny? Duwa na lang tadli sa balay, din pa-entrance tag 500. Tapos atong butangan og dali! Atong kalasan og 90% ang daog, ha? Sige. Di ko na lang dito balik. Uy, murag mga kwarta ka anak ba? Ilan ay ako anak, madam? Plano pagani, tila dayon. Tiba-tiba jutaan ni madam. Pila ka TV atong gamiton? Isa duha. Ha? Isa naman gid to ang TV? Di ay. Sa mukha ninyo ay! Ako lang sa katuon si Inchik dito o si Brian, di ba si Mang Duwa to sila?